Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun! Mayong hapon sa mga kaigsunan natong Bisaya sa Luzon, Visayas ug Mindanao, laki pa mga overseas Filipino workers. Ako inyong igsuon o gigalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar. Kumusta mong tanan? Ang ubang mga dapit sa nasod ga bunok ang ulan. Samtang ang uban dapit sad summer gihapon, kaayo ang feeling tungod sa sobra ka init. Example sa Butuan, ang 40 degrees, Cagayan de Oro, init kaayo. Pampainit man o pampabugnaw ang inyong gikinahanglan, go lang sa unsa inyong trip. Diba? Sakto. Ulahing Sabado naman, di ay karon sa bulan sa Hulyo ug tungod sa lain-laing timpo sa panahon na kasinati sa nasod gawa sa hulga sa COVID-19. Present na pod ang klase-klaseng sakit sama sa ubo, sipon o trangkaso. Laki pa ang leptospirosis sa mga bahaon nga dapit. Busa mag-amping gyud pirmi mga kabisaya gyud aron himsog ang atong panglawas. Sa pagkakaroon o bani sa mi ninyo alang sa mga istorya sa paglaom nga sigurado na aduna mo'y matun-an. Karong hapon sa Bisaya gyud atong makauban sila Office of the President Asik Girly Veloso alang sa mga bag-ong giablihan na malasakit center sa pampublikong ospital. Makauban pod nato si Barangay Garcia, Santa Monica, Surigao del Norte Chairman Kenneth Escobia. Og sa atong Operation Tabang atangi ang atong pag-turnover sa laptop sa Santa Monica Children's Garden Learning Center Incorporated. Puno sa serbisyo publiko, inspirasyon o good vibes ang among ihatod kaninyo karong hapon. Diri lang sa Bisaya gyud na inyo pod mapaminaw sa mga RMN networks. DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao, DXMB 648 RMN Malaybalay. Ug makita sa RMN social media platforms, Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sad mo kontak sa Bisaya Gyud sa among hotline number 0908-850-1364, 0917-848-6469. Good news sa tanan sa mga gusto og load diha aron duna mo'y magamit na pang text og pang internet. Manghatag ta og 100 peso worth na load kini para sa pinakaunang 20 lucky winners. 10 lucky winners sa Globe subscribers o 10 lucky winners pod para sa atong mga smart subscribers. I-text lang ang inyong pangalan ug ang inyong address. Ug unya atangi ang mga load winners nato from last week's episode na ihatod kanato ni Meg Sara Baliescas, ang atong Choy na youth correspondent gikan sa Cagayan de Oro City. Busa, like, share, and message na dayon. Magsugod na ta sa mga ratsada sa balita. Take it away, Jay. Sa Region 7, aron mas maedukar ug maingganyo ang interes sa publiko sa Sustainable Livelihood Program, ang Department of Social Welfare and Development Region 7 gilunsad ang Likhang Hiraya, usa ka product and photo exhibit niadtong Hulyo 26. Kauban sila DSWD Regional Director Rebecca Gaymala, Assistant Regional Director for Operation Shalane Marie Lucero ug Assistant Regional Director for Administrations Antonio Dulauta. Sa pagtanyag sa klase-klaseng produkto gikan sa lain-laing SLP associations, ang Likhang Hiraya gilayon ng positibo, magamaamon ug mainspirasyong imahe sa mga proyekto, produkto ug partisipante sa SLP. Sa Region 10, gikumpirma ni Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno ang 8 ka mga bagong kaso sa Delta variant sa Dakbayan. 7 niini sa kapamilya sa Barangay Balulang, samtang ang usa na matikdan sa Barangay Kanituan. Gimando pag-usab sa lokal na kagamhanan ang pag-retest sa mga pasyenteng una nang nadeklarang nakarecover ug ang mga nakauli na sa ilang mga panimalay aron ma-monitor sa isolation facility sa lungsod. Sa pagkakaroon, anaa sa 13 ang kaso sa Delta variant ang natala sa Cagayan de Oro City. Nagipalugway ang estado sa Enhanced Community Quarantine kun ACQ hangtod Agosto 7, 2021. Sa Region 13, Gisugda na ang konstruksyon sa 20 million peso farm-to-market road na magikan sa Sitio Sumubay, Lubo, Barangay Mahapa, nagipondohan sa Department of Budget and Management. Gisaksihan usab nila DILG Director Rene Valera, Agusan del Norte Governor Dale Corvera, Kabadbaran City Mayor Judy Amante ang groundbreaking ceremony ngadtong Hulyo 29, 2021.
Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Dagang salamat, Jay. Atol sa uwahing State of the Nation address si Presidente Rodrigo Roa Duterte, gipasigarbo niini ang natukod na Malasakit Center sa nasod. Ang Malasakit Center natukod ubos sa administrasyon ni Presidente Duterte ug nahimong balaod ni adtong tuig 2019. Sa pagkakaroon adunay 130 ka Malasakit Center karong adlaw ug daghan pa ang tukuronon. Kauban nato si Assistant Secretary Girlie Veloso nga mitambong sa State of the Nation address ni adtong Lunes. Aniya si Asik Girlie. Mayong hapon kanimo, Asik Girlie. Daghang salamat Secretary Martin ug maayong hapon sa atong mga suking tigpaminaw ug viewers ni ining programa. Usa kita sa mitambong dito sa Batasang Pambansa alang sa sona ni Presidente Rodrigo Roa Duterte ni adtong Lunes, July 26. Malipayon kita na migahin gyud ang presidente sa paghatag og pasidungog sa pagtukod sa mga malasakit centers sa nasod nga atong gihaguan sulod sa pipila ka tuig. Gani, gipabarog pa o gipakpakan ang amahan sa Malasakit Center, Senator Christopher Lawrence Kuya Bongo, tungod kay siya man ang author sa Malasakit Center Act. Ania ang gisulti ni Presidente Rodrigo Roa Duterte kabahin sa Malasakit Center sa iyang State of the Nation Address. We also passed the Universal Health Care Act in 2019. And to supplement this, I also signed into law the Malasakit Centers Act in 2019. Kasi ganito yan pag ang pobreng Pilipino na sa ospital, magpunta pa siya doon sa kung saan makahingi ng tulong. So, ang ginawa, just like in Davao, ginawa namin yung lahat na kailangan, yung internal revenue kung nandyan, business permit, dyan na lang sa isang lugar, medisina, kunin nila. Dyan mismo sa ospital. Hindi na sila maglakad-lakad. And to me, that is one of the most, let me find the right word, a poignant act of Congress and of the Executive Department. Legislation which was sponsored by Senator Bongo. If you feel like standing up, you can, Senator. Masikat ka pa sa guest speaker. And burden our peoples with the tedious process of going to various agencies and offices in order to avail assistance from government. I am pleased to report that we have already established 130 Malasakit centers across the country. That has already helped millions of Filipinos in their hospitalization needs. By establishing Malasakit centers all over the country, we have actually leveled the playing field and provide our less fortunate countrymen the medical care they deserve. We will be establishing more, God willing, if we are still around. Sa pagtatag ng Malasakit Center, hindi po kailangan lumapit at humingi ng tulong sa iba't ibang ahensya ng gobyerno. Ang gobyerno na ang lumalapit sa tao. Maukadto ang tipik sa sona ni Presidente Duterte. Ang Malasakit Center, usa ka dakong ligasiya nga ibilin sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Sa laing bahin, usa ka pasyente sa Buena Vista, Bohol ang naka-avail sa hinabang gikan sa Malasakit Center. Ania ang live-in partner sa pasyente
na si Piniel Rivariel kinsa nag-istorya sa atong OPAV Information Officer Herty Lopez. Piniel Riverial. Sir, sa sakit ni ko answer ni Ma'am Edna. Ang iyang sakit, sir, ovarian cancer, stage 4. Kanya, sir, kumusta naman si Ma'am Edna karon, sir? Kuha na, sir, kuha na siya, sir, patay na atong June 30 namatay niya, gilubong na mo pagka July 5. So, sir, ang katong while na hospital si Ma'am Edna, naka-avail na mo tanan sa Malasakit Center niya. Asa man nga Malasakit Center, sir? Kada admit na mo, sir, ni Edna, gawasod na malami sa hospital, sir, sa Galyares, sa Tagbilaran, niya. Tungod sa among nga kalisod lagi, sir, kay di manggid na mo ikakuan nga pwede magid na mo lisura. Ari gid ko dagan sa Malasakit kay kanang ang iya dili man siya i-admit, sir, kanang primero gi-admit siya unya ang bayron nun Malasakit niya. Sunod dili naman siya ipa-admit sa doktor kay kanang tungod sa kabaga sa COVID unya mahadlok og taptan. Ang style na lang sa doktor nag-abot didto habuaan og tubig kay kuan man siya kanang ascites man ang iyang tiyan, habuaan og tubig unya inag humaghabwa mga 3 ka oras. Ipagawas po siya dayon niya ang mga laboratories tanan daghan mag laboratory, sir, daghan kay meron adto na sad ko mudaga na pod sa Malasakit nya kalong sa ginuwing taon ang Malasakit maayo gyud kayo mutabang namo. Sir, kung bana-banaon nimo, sir, mga pila ka ang amount or pila ang tibukan nga kanang gastuhan unta ninyo nga nabayran sa Malasakit Center? Sa primerong habwa niya, sir, kanang wa ko kakuan ato, sir, basta ang primerong habwa niya giagi pa man og laboratory kanang CT scan, ultrasound unya dayon habwa dako kayo tuog bayronon unya ikaduhang habwa wa na lang gi-admit nanapoy laboratory. Basta niya ang iyang hinabuwa sa tubig, ako lang mahinumduman, ang usa sa akong mahinumduman katong tubig nga iyang hinabuwa in naglaboratory 4,000 gani kapinto. Unya napagilaing laboratory tag 2,000 kapin, daghan murag 4 ka klase sa laboratory. Adto nako dool sa Malasakit, sir, niya dili lang kay usa, 2, 3, 4, 5 ka higayon nga magsikog balik-balik sa Galyares. Unya maguol na lang gani ko nga basig di na pudawato sa Malasakit, pero kuan gyud ang Malasakit kanang mohatag gyud sila og tabang labi na pareha namo nga kuan pobre. So, sir, mga pila ka buwan man to nagsige balik-balik si Ma'am Edna sa hospital, sir? Mga 6 ka buwan tingali to, sir, kay gikan sa pag-opera niya ninambok siya, nimbaskog siya niya. Mga 6 ka buwan rapod nindako iyang tiyan. Motong gidaan namo sa Galyares, mao tay primero niyang habwa admit. Nya ikaduhang habwa wala na gi-admit kay kuan mo siya, sir, kada 3 ka semana mudako na pud iyang tiyan, habwa na pod niya. 3 ka semana na pod, habwa na pod. Magsige na lang balik-balik mi, sir, niya. Hantod 2 ka semana na lang mao na nga naguol na lagi ko, di na bakay no midawaton, pero dako gyud og kantidad, sir, paminaw lang nako wa ko kakuan og pilang ang kantidad nga natabang sa Malasakit namo, sir. Sir, kani ato ang Malasakit Center, programa ni Presidente Rodrigo Duterte o sa ato ang amahan sa Malasakit Center nga si Senator Christopher Lawrence Cuyabongo. Naa ba kay mensahe para kanila, sir? Ngadto ni Mr. President President Duterte kanang daghan kayong salamat
Mr. President, sa imuhang programa diin usa ko sa nakaabil sa imong anindot ayo nga programa sa malasakit ug manghinaot ko nga magapadayon kini hantod aron makatabang kini sa mga pobre kay dako ni kaayo ug katabang yun namo nga mga pobre. Daghang kayong salamat Mr. President President Rodrigo Duterte. Ug diha kanimo Senador Bongo, usapod ka sa ako nga idolo nga senador. Dihan kayong salamat sa imong way puas nga pagtabang diri kanamo og labi na nako nga nakausa sa nakabenepisyo og taas nga higayon sa malasakit. Ug kini akong gikalipay og dako kay bisan tuod sa pagbenepisyo namo sa malasakit bisan tuod wa maka survive si Edna, pero dako kayo mo og katabang nga rin nako og ngadto ni Edna. Daghan kayong salamat. Manghinaot ko nga dili ni maundang ug daghan pagyud nga mga tao nga inyong katabangan kay daghan kayo ang nagkinahanglan sa mao nga programa sa malasakit. Ug daghan kayong salamat kanimo Senador Bongo. Sir, salamat kayo sa imong oras, sir. Nya maayong hapon. Maayong hapon, sir. Daghang salamat Herty ug Kang Piniel. Ang Malasakit Center tuyo nga gitukod ni Presidente Duterte aron matabangan ang mga Pilipino panahon nga sila labing nanginahanglan. Alang ka Presidente Duterte, ang pag-atiman sa panglawas sa katawhan mao ang usa sa nagunang responsibilidad sa gobyerno. Pagkakaron, anaa sa 130 ang atong malasakit centers nationwide. 73 ka malasakit centers sa Luzon, 26 sa Visayas ug 31 sa Mindanao. Hangtod sa sunod higayon, kini ang inyong alagad Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Daghang salamat ug maayong hapon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa imo Malasakit Center update as Girly Veloso gikan sa Office of the President. Nakita ninyo kung unsa kapaspas nga natukod ang Malasakit Center sa Tibok Nasod. Sulod lamang sa 3 ka tuig, 130 Malasakit Centers na ang nakahatag og serbisyo sa Luzon, Visayas ug sa Mindanao. Ug sa atong mga kababayan na namalaka sa ilang hospital billings, pangitaa lang ang Malasakit Center Office sa mga pampublikong ospital sa Tibok Nasod aron kamo matabangan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Sa atong pagbalik, tanawa ang atong pagtabang sa usa ka eskwelahan sa Santa Monica, Surigao del Norte. Tutok lang mga higala, we will be right back. Nasa loob na ng hospital ang 4 na ahensya ng gobyerno. PhilHealth, PCSO, DOH at DSWD. Lapitan nyo lang po, may hawak kayo ng bill ninyo, tutulungan kayo ng malasakit, hanggang maging zero balance po ang inyong billing. Wala na po kayong babayaran sa inyong pagpapa-hospital. Wala na ko yung nakitang rason, wala na pong rason na hindi natin matulungan yung mga mahihirap nating kababayan. Yan po ang Malasakit Center, para po yan sa mga poor and indigent patients. Talang nitabang karon panahon na manaaman ta sa tunga sa pandemya tungod aning COVID-19. Daghang salamat sa inyong sakripisyo karong panahon na. Ayaw mo kagol, basta sa kapakanan ko ng mga mahirap, ipaglalaban po kayo. Kasabot ko sa problema ninyo. Ug akong gisaad sa inyo sa una, kahit sa ang sulok kayo ng Pilipinas. Mahulo, matawi-tawi, maapari mo.
At doon kita mo basta kaya lang sa akong panahon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back mga higala sa Bisaya Gyud, kini inyong amigo Communications Secretary Martin Andanar. Kung ni-appeal mo sa atong load promo last week, posible na usa ka sa atong 20 ka lucky winners. Karong hapon makauban na pud nato si Meg Sara Balyescas, Choy na Bisaya Gyud Youth Correspondent sa Aguian de Oro City. Aron ihatod ka nato ang mga nakadaog og load ni aging Sabado. Kinsa sila, Meg. Daghang salamat, Secretary Martin. Aniya ato ang mga lucky load winners last week, July 24, 2021. Sa Tuba, Albur, Bohol. Joniza Lumihok, Negros Oriental. Rodi Ronquilo, Libuna, Bukidnon. Lorna Macarene, Butuan City. Aisa Minalang, Cagayan de Oro City. Roy Avila, Surigao del Sur. Fretzy K. Tobias, Cagayan de Oro City. Roderick Cedeño, Davao del Sur. Rolimar Edradan, Surigao City. Grace Ramos Sildo, Dinagat Island. Daniel Frogoso, Cebu City. June Rich Orillaneda, Surigao City. Kirby Cosap, Surigao City. Jerry Pagaran, Panglao, Bohol. Janet Pavia, Burgos, Surigao del Norte. Grace Villaflor, Cebu City. Manuel Santos, Cagayan de Oro City. Christian John Paje, Cagayan de Oro City. Eileen Gregorio, Sagay City. And last but not the least, Daniel Taro from Surigao del Norte. Sa mga gusto makadaog, ayaw na pagduha-duha. Appeal na mo. I-text na ang inyong pangalan at address ug isend kini sa among hotline numbers 0908-850-1364 para sa Smart ug 0917-848-6469 para sa Globe. Busa text na and be one of our next lucky load winners. Back to you, Sec. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat, Meg. Ug sa atong mga load winners, congratulations kaninyong tanan. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Operation Tabang na punta. Ang Bisaya Gyud sa atong Operation Tabang na himong tulay aron matubag ang hangyo ni Ma'am Gloria Dular, School Head sa Santa Monica Children's Garden Learning Center Incorporated sa Siargao Island. Ato kining tan-awon. Duol na ang pag-abli sa school year 2021-2022. Apan tungod gihapon sa pandemya, wala pagyapoy kasiguraduhan kung mag-abli na ba ang face-to-face classes o magpadayon ang distance learning program na gipatuman sa kasamtangan. Tungod niini, mihangyo sa Bisaya Gyud si Teacher Gloria Dular, School Head sa Santa Monica Children's Garden Learning Center Incorporated sa munisipalidad sa Santa Monica sa Siargao Island. Ang unang tuig sa distant learning program, we feel hard. You know why? Because ang mga bata, di pa yun ang mga bata makakuha kung unsay distancing. Naglisod ang teacher pag-manage. But however, we tried our best that later on we educate these children. Ang laptop is a very most important thing na makatabang sa amo pagpadayon ng pag-eskwelahan. Sama sa mga pag-print ng mga materials na teaching materials, teaching devices, and mga reports, making reports because reports now are in computer na. Sa tabang sa dawatan ni Senator Bongo, pinaagi sa pagduol ni Bisaya Gyud host Secretary Martin Andanar, natubag ang hangyo ni Teacher Gloria Dular na matagan og laptop ang ilang eskwelahan aron magamit sa mga magtutudlo. Nagpasalamat usab si Teacher Gloria ug Father Larry Spuerta, usa ka parish priest ug mibarog isip school director sa Tungaan, sa gihatag ni Senator Bongo sa ilang tungaan. Magpasalamat ko kang Senator Bongo sa donation nga usa ka unit sa laptop pinaagi ni Secretary Martin Andanar sa PCOO kay kining mong laptop dako yun nga ikatabang sa Santa Monica Children's Garden Learning Center. Salamat kayo sa ka-unit nga laptop. Mensahe ko sa akong mga estudyante na magtarong kamo, magpadayon sa pagtuon kay ni anak, kumplito na kita sa mga
and teachers makaproduce na sa mga devices because of the help of this laptop that we just received from Senator Bongo and from Martin Andanar. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Daghang salamat sa pagsalig sa Bisaya Gyud, Ma'am Gloria Dular, kay Father Larry Espuerta ug sa mga magtutudlo sa Santa Monica Children's Garden Learning Center Incorporated ug kang Senador Bongo sa walay pagduha-duha og tubag sa ilang hangyo. Daghang salamat, Kuya Bongo. Kini pamatuod lamang na sa panahon sa kalisod ang magtinabangay kita-kita gyud, mga Bisaya gyud. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Sa atong pagbalik, makauban nato si Sangguniang Kabataan Barangay Garcia, Santa Monica, Surigao del Norte, Chairman Kenneth Escobia. Tutok lang, we will be right back. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Ko si Lucy Madira, ang ina sa tatlong namatay na bata. Dako ako pasalamat sa Bisaya Gyud. Labi na kan Martin Andanar. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Welcome back sa Bisaya Gyud. Kini inyong higala, Communication Secretary Martin Andanar, sa mga igsuon na naminaw o karon sa Bisaya Gyud, labi na sa mga naningkamot nato mga tindero o tindera. Maayong hapon kaninyo diha. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Ang mga sangguniang kabataan nagsilbi na usab ng mga frontliners karong panahon na tungod sa ilang pag-atubang sa mga hagit karong pandemya. Sama na lang sa atong makauban karon sa Bisaya Gyud. Bisan sa kagamay sa ilang barangay ug sa pundo sa ilang sanggunian, aktibo gihapon sila sa pagresponde karong panahon sa pandemya. Aron niambit ang ilang mga programa at proyekto, makauban nato karong hapon si Barangay Garcia, Santa Monica, Surigao del Norte SK Chairman Kenneth Escobia. Maradyaw na hapon, Kenneth. Maradyaw na hapon, Sek. Kenneth, wala na himong babag ang gamay na pondo sa inyong sanggunian. Ang pagatuod og tabang sa inyong mga kababayan na labihang apektado sa pandemya. Unsa pod ni nga programa ug unsa kadako ang nahimong epekto niini sa inyong komunidad? Ang mga programa na amo nahimo nabuhat sa panahon sa pandemya, kami naghatag sa mga kabatanunan sa Barangay Garcianan mga relief goods. Ug dako kini natabang sa matag pamilya sa kabatanunan kay tungod sa kalisod sa panginabuhian sa amo komunidad. Pwede ba nimong i-share sa amo ang inyong programa sa sanggunian diin nakig-tie up mo sa kapulisan ug mga organisasyon? Unsa-unsa pod ni og kumusta sad ang pagdawat sa mga batan-on ani? Kauban sa kapulisan sa Santa Monica, kami nagapahigayon sa mga programa sa kikidat, kabataan kontra droga at terorismo. Padayon kami sa pagkayat sa mga kabatanunan para mahilikay ang mga kabatanunan sa mga mayaot, dautan na mga butang sama sa droga. Nagigayat sa kami sa mga kabatanunan para mahilikay ang mga kabatanunan sa pagsampa sa berdugong grupo sa NPA. Kenneth, karon na aduna na klase-klaseng variant ng COVID-19, labi na ang bag-uhay lang na nakasulod na sa atong nasod, ang Delta variant. Giunsa pod nato pag-esplikar sa kadaghanan ang COVID-19 ug ang peligro na dala niini. Sa paghiusa ng DOH ng Santa Monica sa mga kapulisan ug kami ng mga barangay official, kami nagpadayon sa hinumdum sa mga katawhan na magdubli amping ipadayon ang health and safety protocol sama sa pagsukbot sa face mask, face shield ug ang social distancing. Kay kini nga variant mas delikado pa kaysa mga nilabay na mga variant.
Niaging bulan, gisugda na ang pagbakuna kontra COVID-19 sa inyong barangay. Kumusta ang pagdawat sa inyong mga kababayan sa bakuna o giunsa pod nato sila? Pag-inggan nyo, labi na kadtong mga adunay kahadlok o kadtong dili gyud gusto magpa-bakuna. Sa pagsugod sa pagbakuna diri sa among lungsod, daghan gyud ang nagpabakuna ug daghan gyud ang interesado pa magpabakuna. Tungod ilan na hunaan na kining bakuna maoy maghatag dugang natong proteksyon nga kining COVID-19 dili makatakod nato. Para usab sa mga wala pa o nagdoduha pag pabakuna, ako naghangyo kaninyo nga magpabakuna na kay mao kini ang solusyon sa atong problema sa maong sakit. Kenneth, unsa pa ang mga programa na inyong giandam na angay atangan sa mga kabatan-unan sa Barangay Garcia? Magapadayon gyapon sa pagsuporta sa mga kabatan-unan sa panahon sa pandemya, subay sa mga programa nga gihimo sa atong gobyerno ug ako sab paningkamutan na makahatag aktibidades ug mga programa sa mga kabatan-unan sa among barangay sama sa mga proyekto. Mensahe na lang nimo, Kenneth, para sa imong fellow youth sa Barangay Garcia ug sa tibok isla sa Siargao. Ako gihangyo ang mga kabatan-unan sa akong barangay, sa Barangay Garcia, na kita magkahiusa para sa kalambuan sa atong barangay ug ato usab malabanan ang maong krisis o pandemya na ato giatubang karon. Ako usab hangyo ang mga katawan sa isla ng Siargao na kita ng mga katawan sa suyod sa ato isla na kuagkat sa ato panggobyerno naghihimo nila nga lakang musunod kita kay para naman ini sa ato kaayuhan. Daghang salamat Sangguniang Kabataan Barangay Garcia Chairman Kenneth Iscobia. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Mga higala, rin natapos ang inyong programang kanunay nga anda mutabang sa atong mga kaigsuon ng Bisaya. Daghang salamat sa atong nakauban, Asek Girly Veloso. Salamat kay Gloria Dular. Salamat po sa Sangguniang Kabataan Barangay Garcia, Santa Monica, Surigao del Norte, Chairman Kenneth Escobia. Ug sa atong Choy nga Bisaya Gyud Youth Correspondent, Meg Sara Vallescas sa Cagayan de Oro City. Magkita na sadta sa sunod Sabado diri lang sa Bisaya Gyud na inyo madunggan sa DZXL 558 Armen Manila, DYHP 612 Armen Cebu, DXCC 828 Armen Cagayan de Oro City, DXBC 693 Armen Butuan, DXRS 918 Armen Surigao, DXMB 648 Armen Malay Balay. Og makita sa social media platform sa Armen Facebook page o Bisaya Gyud Facebook page. Pwede sad mo kontak ang Bisaya Gyud sa among hotline numbers 0908-850-1364, 0917-848-6469. Like, share, and message na dayon. Ako ang inyong igsuon o higalang Bisaya Communication Secretary Martin Andanar. Mag-amping pirmi, mag-ampo o magkita-kita tag-usab mga bay. Dili lang sa Bisaya Gyud. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya Gyud!